everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, Kadaugan. Ara, Dudong. Si Dudong Herbert. Mga animal mo! Herbert. I love you. Ara! Herbert. Mahal ko ikaw. Mahal ko ka mo. Si Dudong. Ayaw kami biyahe. Ayaw kami biyahe. Ayaw kami biyahe si Dudong. Ara! No. Ito ba yung ko? Patay na si Ara. Dong, hilom Dong. Kinahanglan nga makabiyak na kita din eh. Patay na di mo nanay Dong. Ibutan ikaw sa akong bibi karir. Isa pinay ko ikaw. Kinahanglan nga makabiyak kita. Mga animal mo. Musurinde ng dami. Pero kipusil ninyo. Mukha mag-umpay mo dito na pita. Naigo ni mo ang babae. Wako'y laing mahimo bay. Naigo na sad ko. Igo lang ko ni boss. Ang instruction, sir, na kailangang dili iangin ang babae o yun man ang bata. Ni ata sa gubat. Di na makapili pa ang mga bala, RJ. Magpadool to sa limutangan nila. Basin og buhi pa ang babae o kinahanglan ato luwason. Ug ako, di ni mo na akong sa pagluwas. Sabaran ko. Dali, ihatag ko ikaw sa itong mobil. Gunit ako. Di pa ko gusto na matay. Di pa. Dali, gunit na ako. Oh, animal! Kinip! Patsyanan lang ko. Dari, Mr. Capio. Kinahanglan na madaka na kung buhi. Sa pasyento ko. Huwag tanong ka sa ospital. Pero sa iyo na tubangon mo ang kasalanan nga imong nahimo. Animal ka. Maut ka. Dili ka mo dawat sa akong ihatag. Mamatay ka na lang. Dili ka makakupot ug ingon ani ka daghan nga kwarta. Hilom, Mr. Carpio. Bisa ng lawas kinig mo ang hipip. Patilan ko kinisiya. Dari, Mr. Carpio, dari. Kung di mo magpanakop, dili. Hulong, Mr. Carpio. Dili ko muhulong. Agay, pahatag sa baron ko. Kinahanglang magkapalayo ko ninyo. Hulong! Patayo ko sa pagdagan. Hulong! Alam ka diha, salbalan diha. Masakit dili ko muhulong. Mr. Carpio! Iko asad ko. Ipanikabutan ako nga mabuhi ka, Mr. Carpio. Apa nang hita ka yun sa imong katapusan? Sayon ko. Nagkamatayon lang gihapon ang akong padulungan. Danon ko ikaw sa tampalanan. Way kapuslanan. Kaya kung mabuhi man ko, madugta lang gihapon ko sa bilangguan. Sa di madugay kamong tanan mo nang masikop, umani atong berting kubra. Si Berting Kubra ba ang nagpulabog sa among kasamutan? Kung
Sabo ba kabuhi? Perti Cobra? Sa akong prinsipyo, dili may tabo nga makikonsabo ko sa mga taong sama kaninyo. Kinsa si Berting Cobra sa matuog niyong kinabuhi. Si Perti Cobra? Baos si... Si Kinsa? Si Kinsa sa Berting Cobra. Tugali ko. Kinsa si Berting Cobra. Nagtuo ko nga kanang maumpangan o sa lamang kalyas. Yes. Kinsa? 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 Mr. Carvio. Mr. Carvio. Mr. Carvio. Patay na siya. Aray! Napahimutang ko rin ikaw sumupil. Kauban, dadada yung sa ospital kini si Raul Corpo. Ang samaran na itong kauban. Go, go! Sige, larga na yun! Ito na namang mobil nga gisakyan sa samaran mong kauban. Balikon para ko dito sa sud. Wa pa na mo makuha si Mr. Carpio ug si Berting Cobra. Ato na lang ko sa kumutan sa ito. Kinahanglan nga makalikay ko kingan katya. Kinahanglan ikapayo ko nga akong anak. Ako kinibalik ko ipilin nga ito kang marang provinsya. Pulis, kini... Mga hanggaw mo, inayong surrender na kami inyong gipusil hinuon si Ara. Patay ng inahon sa kong anak. Suklan na mo, hangtod sa katapusan kutlo sa kong kinabuhi. Okay, dong, salamat. Kini ako na. Kadit lang mo sakay ko. Day, ayaw pagkila. Day, Manes! Day! Dayon yung kagapas! Pabilin ka lang, Rudy. Ay, dili mahimo. Kuyugat ka. Habal-habal. Dong! Ush! Dali, dong! Dong, larga na, dong. Wala, ibangkong na. Nakalarga na sila sa Day, Manes! Okay, dong. Dong, sundan na to tong imong kaubang habal-habal na pita. Dali, dong, dali. Pas, dong, pas. Pakos pa ang pagdaga sa imong motor, oy. Pas, ay kumain mo palupa na. Dili ako na ako motoray. Kung dili mo, himo ang eroplano. Pas. Jud, pas. Oh. Usa ba ka? Niuno ka man nga ningo kong pas. Mali lang sa kay helicopter. Abangas ka, larga. Sige na lang. Kinahanglan nga masaran ko na ang kahimtang karon ni RJ. Unsa na kaya resulta sa ilang pagpakiksangka sa sindikato? Sir! Jose! Nasikop krauntal si Mr. Carpio apan misukol. Sir. Unya, sir. Nagkamusal sa kinabuhi. Labing mayo, sir. Si Berting Cobra. Wa pa na mo madapi, sir. Kinahanglan nga makuha siya. Doon ay pipila sa itong mga kauban nga nakapsan sa kinabuhi, sir. Dili basta-basta ang ilang grupo. Musukol kayo sila kung sa ilang mahimo. Pero, sir, naamong ang babae. My God! Unsay mo ito ipasabot, RJ? Naamong ang babae, sir. Napusilan ni Raul Corpo nga atong kauban. What? Pero wag akong instruction. Dili iamong ang babae o ang bata. O magkani, sir, pero nakalitan si Raul. Tawag kay naigusap siya. Gipusil siya. Ug sa pagsingkit sa babae, ug ni Barog kini, iyang tapusilan. My God. Asa karon na ang maong babae. Mao ko na atong sutaon, sir. Dili sir badali sa pagtuol. Kay kanina, tungod kay may pipila ka mga sakop nila ni Berting Cobra o ingon man ni Mr. Carpio nga wa masakti o makikpinusilay pa. Ang bata kinahanglan makuha ang bata.
Okay, let's move. Pagitaon tang pata, ingon man si Berting Cobra. Move! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.